Kaya nagkuan ko na usab ya taon siya oy. Nabo, dili mo to dugay ganiha ra ko kinabot nimo dugay. Tiwason sa lagi ni nakukuan lagi ka nang Tana lagi. Magbiya taon bayhana oy. Uto pa guys tanan oh. Bahala na na. Kapoy pa guys tanan nga Dugay paningot naman ako. kay ta wala ka spring huy. Kuya pa kahoy. Bihit kahoy, kayong kahoy, kahoy. So sakto na siguro akong kahoy, daghan-daghan nam ni. Ano muna ko nag bugha ni. Giigo ni yung kahoy ya ba. Love, Oh, naam ka dire. Kita kang nangahoy ko. kuyog ta na. Ato ta Asa man? balay. Balay ba? Nangahoy ko dire, ako yung humag pangahoy ko. Ay, sige na, ubiya ka ka-school na ako gabi eh. Score ba eh? Score. Tana. Ah. Kita ka na nangahoy pa ko. Ano usab ya tawag. Sige na ba kay mag-spring huy na ta ba? Miring ba kapoy ka sa kita mga nangahoy ko dire. Muhag ka Tanaw ka akong attire. Okay. Hindi ko pala naon nga gabi ko to eh. Pauli sa dito ko kay tuwason sa Korea kung ipangahoy diri na. Wa gitay sus. Tana ba? Tana, tana. Pauli sa lagi dito lagi una lang dito pauli mo sunod ra kuron dito. Bantay ka ha, sunda ko ha. O may pag muli sa ka dito kay paglungag dito sa tuwa kay gigutong ko pre human ko diri pangahoy ari bugari kahoy. Igulay ko dito mangaon ta dito. Ah, bantay bitaw. Kung lagi lagi mo sunod ra lagi ko dito lagi. Sus. Bidan asawa hoy. Nahoy pa kita diri. Sige no panghagad us miringhoy. Hagad us miringhoy anang tundako. Kapaabot ig kanang mugabi na. Kapoy gis na nitong trabaho ni pangahoy ani kahoy. Huh? Kahoy di wa tay masugno na ni say ago na to niya. Bidan asawa hoy. Tamo ko nun diri no. Panghagad nang miringhoy. Miringhoy anang tundako nga. Kanington tag maayo. Bida. Kahuwat ka na mo gabi eh. Sus, asawa ha. Magdali-dali kong lungag kay aron abot sa akong bana. Nanay si makaon. Kaya sa nato niya naabot eh. Kung na lang niya akong nilungag diri, o maghihapon naabot. Ah, maayo ani ako na lang katong apasok kay aron maka ismiringhoy jumirong adlaw. Gimingaw na jud kong ismiringhoy dugay na kay ni wala na kay ismiringhoy. Dahil pagbuka o ng kahoy yan. Kung ko rin bubra. Hindi kuma. Bali uto, gutom na kanan. Buhat siguro ko asawa ko. Hak. Hak. Daghan lagi ako nabungkot. Love, gaya himo oy. Saan sa kadiri nga? Ingon ko paglubang-lungag dito. Man naman luto na ang nilungag na ako nga kanon ug oat na. Ay, kami kinag nagkuan ko ano usab ya taon siya oy. Kana ba? Dili mo to dugay ganiha ra ko kinabot nimo dugay. Tiwason sa lagi ni nakukuan lagi ka nang Tana lagi. yabag biya taon bayhana oy. Uto pa guys tanan oh. Bahala na na. Kapoy pa guys tanan nga Dugay paningot naman ako. kay ta wala ka spring huy. Sa mga spiring hoy lagi tarong gabi lagi oy. Buhat lang karong gabi ko. Usab ya taon siya. Tana ba? Tanaw si tara. Mangaon na ta atong oats. Nagluto na di ka dito eh. Uy, mangaon na ta magdungan ta. Mga lali tiwason sa lagi ni ako lagi nga ta mag-smiring hoy kagabi eh. Eh, tana lagi. Yati siya no. Ganahan jud ka mag-smiring hoy karon. Ha? Ganahan ari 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 na tadri ari. Ano lang tadri? Higa higa ganahan jud ka mag-smiring. Ah, bahala na kayo nino maato. Di diri diri lang ta. Ganahan jud ka mag-smiring hoy.